Dalaging gay na mo eh. Sanaw. Ang sipon. Isa ni. Nag-video si Mamila ni mo eh. Bambi nabi nga Kay, masamad ka kay. Yeah. No, kay. Kaya siya paper, be. Kaya siya paper. No, si mo. Kay dirty. No, be. Kaya ma-dirty. Mga kwan, be. Leg, be. Dirty. Pero nasipon na, be. Tito ra siya. No. Ayaw dila. Ayaw, be. Dito ra lagi sa kwan, be. Kuwatag paper. Ihatag. Ganag papel. Tagay papel. Tagay papel. Katulgon na ba na? Ayaw. Tagay papel. Kaya siya siya papel. Wasi man kay gasil para dili na siya Simple ko mag-susunod. papel. Kuwag papel na. Kuwag papel ni Joven na sa drawer. Ming. Tawagan kay ka, Ming. Tawagan kay ka. Hazel, pagdala og papel lagi. Sa mong lawas ba kay mahugaw ka. Sa papel ale dire. Nga, tito. Nang tawa, tito. Ginang ka hugaw sa mong lawas. Right tira. Pagdala di na mga gisam. Pagdala papel at Hazel. Dah, Ming. Wag, sus wag gid kasabot oy. Miming? Patay ni ko karon liwang nang bata. Dili lagi sulatan rin mong kamot kay mahugaw. Oh, tito. Sam. Pag panipin, pan mo til ba? Dili mo out.